Adlaw nga Biyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo Kapitulo 15 Versikulo 21 ngadto sa 28. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babaye nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya ug nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluyiin taon ako. Ang akong anak nga babae giyawaan og nag-antos pag-ayo, apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinunan kaniya og mingon. Apahawa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo, unya mitubag si Jesus. Di padala ako ngadto lamang sa mga nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae og miluhod sa atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangi in taon ako, mingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na ginuog, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumgo nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Si Jesus mitubag kaniya, babae, pagkadako sa imong pagsali, matuman ang imong gihangyo. Og ni adto gayud dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigo ni kao o Kristo.